Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Anha ko sa pulpito. Saksihan ako ang una mong pagluba sa ihalad na tumbirin karong gabi una. Sunod ako. Dito mo, Tonton. Ari mi diri si Jonas. Kapit ng oras, Jonas. Mag-ilis ka na lang daan. Greg! Nanawag ang team, hindi padugay. Nagbalita. Ang tuning orasa, huwag kalambuan sa pagpangita sa team ni Hina. Gibuwag ang tulog ka team nga nangita ni Hina. Duha ka team ang niakaroon sa kinatibuk ang syudad. Ngaway hunong sa pagpangita ni Hina. Apan doon nila ang balita nga kung nadawat kikan sa tulog ka team. May mga batanon ko ng mga babae nga nangawa kalit ng syudad. Ang laing team nga nagpangita ni Hina sa probinsya. Mausap ang balita nga kung nadawat, dili pa lang dugay. May mga batanon po mga babae nga kalit lang nangawa sa pipila ka mga kalungsuran. Daghang nagduda nga human trafficking ang nahitabo. Gituhuan nga mga batan o mga babae nga kalit lang nangawa ug hangtod karon wa na makita. Gipang dagit sila. Gipang kidnap. Greg? Naglaom gihapon ko makita ra akong anak. Naglaom gihapon ko nga magkakita na kami siya. Greg. Nusakan ko sa pulpito. Alabadad Verdimum. Viva! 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 Ang nagilak-gilak nga mahait kayong punyal, Jonas. Ambi, Karon, ihawa ang birhen ug batan-ong babae. Doon ang birhen nagigaid sa taliwa. Viva! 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 Sige na, Jonas. Ihawa kining birheng babae. Jonas. Unsay sunod, Jonas? Okbon ang dugan. Okban ang dugan. Naukab na ang dugan. Unsay sunod? Kuoton ang iyang kasing-kasing. Ipataas og hinay ang imong kamot nga nagkupot sa kasing-kasing sa birhen. Singgit og kusog, Jonas. Viva! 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 Ang nasod sa obserbasyon, di lang kay sa kagaling obserbasyon natong mga Pilipino. Hangtod na sa mga obserbasyon sa laing kanasuran. Nagkayusa sa ilang mga opinyon.
nga kining nasura ikatandi na sa nasod sa Colombia nga ang naghari drugas, ang nagmando drugas, ang kinaon drugas, ang mga hinungdan sa patay drugas, ang mga hinungdan nagkalinglaing krimen mao ang drugas, mga senador, mga kongresista, gobernador, mga mayores, mga konsihales, bisan sa mga barangay kapitanes, o labaw sa tanan ang mga tipatuman sa atong balaod. Ang mga kapulisan, mga diranggo, o mga ultimo, mao'y mga protektor sa mga drugas. Samtang dinis kaugalingon natong dakbayan, ambos bunako dinis kaugalingon natong dakbayan, Helom. siya mo'y nahimo na karong utok. Likon nga giilang pangulo sa mga drug lords. Di lang kay dinis sa ato apan nga na sa mga kanait nga dapit o mga dagkong kasyudaran. Siya mo'y gibunyagan nga mao'y ulo sa mga gaway nga mao'y milikos sa mga dagko o gagmayng politiko. Ngadto na sa dagkong opisyal sa tigpatuman o tigbantay sa balaod o aron gyud inyo ng mailhan kung kinsa kinintawana. Lakaw mo ngadto sa su. Makita nimo ang labing bangis nga mananap. Wailain kung dili ang leon. Ambi akong kape. Kisay nga na tong TV commentator Jonas. Gitawag man to nila iking cowboy. Nga naman. Imong ipaihaw? Ipalihog ko. Ihawa siya, Jonas. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!